Gilungkab ang Gonob Elementary School sa Lapu-Lapu City. Duha ka laptop ug usa ka Bluetooth speaker ang nadagit sa mga kawatan. Si Luan Mirundina sa report. Alas 12:11 niadtong Abril 18, Biyernes Santo, gisulod sa duha ka wa mailhing lalaki ang Gonob Elementary School base sa kuha sa ilang CCTV. Gipunteriya nila ang ICT room ug ang usa sa mga classroom sa luyo. Walay nakuha sa classroom apan sa ICT room. Nadagit gayud sa mga kawatan ang duha ka mga laptop ug usa ka Bluetooth keyboard. Gani nakuhaan pa sa CCTV sa tunghaan ang paggawa sa duha ka mga kawatan gikan sa ICT room nga nagbitbit na sa ilang mga nadagit nga butang. Matud ni Rhea Libaco, Admin Officer 2 sa Gonob Elementary School, nga didto miagi sa koral sa luyong bahin sa eskwelahan ang duha ka mga suspitsado diin ngit-ngit ang dapit. Giguba ang grill sa bintana sa usa sa mga classrooms nga ilang gilungkab nga posibleng mo ilang giagian humanila tangtanga ang mga bildo sa jealousy window. Kung basig matakahibaw ba kung kuan ba nag-observe ba na ari. Wala pud may kakuan gyud kung unsa to sila gyud ma. Pero mga duwa man ka buok ka mga lalaki nag-cover man gud sila. Di pud na mo maklaro ma-identify gyud ba. Dugang sa admin officer sa tunghaan, ikaduhang insidente na kini sa pagpanglungkab sa ilang eskwelahan. Sa unang insidente nga nahitabo niadtong miaging tuig, way nakuhang mga butang ang mga kawatan, gawas lang sa mga sinsiyo nga anaa sa mga classrooms. Subay sa mong hitabo, gitinguha karon sa tunghaan nga mapatasan ang koral sa ilang tunghaan, ilabi na sa luyong bahin niini. Mo pa na mo gi-project pod nga kanang patasan ang fence kay diri nga portion nagpataas na mi og fence. Naay 5 portions siguro nga wala pa na kuan bitaw. Mo tay gipangitaan pa nilag paagi gyud nga malutsan ba. Pero nanay may portion nga gipatasan gyud ang fence. Matod ni Gonob Barangay Captain Carl Steven Wiggle, nakahipo sila og kasayuran nga mga minor de edad nga mga mulupyo sa Ampalaya Village ang posibleng mga responsable. Ako gihangyo nga pwede ba nako mastoryang ginikanan? wala pa ni anhin ako. Mo na nihatag ta og reward system atong gibuhat. Subay niini, gitinguha usab sa barangay nga masugda na ang modernization sa Gonob CCTV Master Plan aron masubay gayud ang giagian sa mga malambigit sa krimen. Kana nga plan will take up 300 to 400 CCTV cameras tibok barangay, apil na sa mga entero with facial recognition. Samtang ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin, may mga persons of interest na usab silang gisubay apan dili kini mga minor de edad. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.